So, mga guys, no? Talagi suroy og gamay ang farm day. MGN, no? Okay ni safety officer na to sa kuan sa Katiting Kalugan. Kasi ganun na URC. Abi na ko gimong bangkod. Swerte kay kasi. Lihon tadi. Amo lagi famous lan guys, laglaag mi tadi kay agsarmik ari sa biking on. Indot-indot kay guys. Para saray. Ari tagi. Para mo ka. Betul. Tegkom ni lang kuan. Asa ba ito dito? Mas lang. Ano lang ikuan. sa una ba? Ay sige sa kagigan. Gagi sa iba. Tu adung. Tu. Kis ba? Kita sa gamay ba? Guys. Sorry bitaw guys sa biking on sa MGN Farm and Coffee. Yawa de. Bay. Ngabutong rin guys, labay ng mga butong rin guys. Mo de gilabay sa ka. Labay yun. Terus baik berkembang bertani guys ha. ETV. ETV ba ni? TV. Motor na break ya start. Go. Under. Under guys, pagkuman ang neutral kini brake tura. Dito do. Gawas okay. Oh nani. Ato pa. Ano ko tuyo ko. Okay. Brake kamay ra. Gi, hatag gasolina. Hatag gasolina. Ako paminaw sa kung tigil. Awa pa kinagan neutral pa to. Gawas dito. Neutral pa ni. Forward na. Forward na. Forward nani. Okay nani. Okay. Di kali kayo. Ito ko buka. Okay na guys. Okay na guys. Kit guys. Atras, atras. Kedai. Bulhot. Okay guys. Okay na kayo. Guys, tadi duta sa neutral. Hinduta guys, oy. Basta pila ko yung nagsakay ni guys, oh. Neutral na yan. Pagon guys, ha. Agrabihan hinduta guys. Hinduta yun. Basta pila sakay ni kitim. Lamig atong sapa ka, no? Oh, nindot kayo. Ato, dami sa pa dito. Ato, Ayaw, sabi. Go, go, go. Grabe yan, hinduta guys, oh. Nice kayo, ikaw din. Hinduta din sa biking ng guys, no? Di sa MGN Farm and Coffee, no? Ah. Okay, salamat kayo sa natagiyan, eh. Thank you.